usa sa akong amigo sa nag-eskwela pa ko sa theology, no? One time na kurat ko sa iyang message, no? Kay kit-an ko niya sa nakit-an ko niya sa Facebook. Oh, bay, ikaw man di ay ni, no? Asa naman ka na assign karon, no? Sa Cebu, no? Kasi nga, dili ba sa Brazil man ka na assign sa una? Oo, kaniadto. Napulo ka tuig, pero nana ko din sa Pilipinas, nabalik na ko for good, no? Salamat, no? Kay nana ta din hi, hinumdom pa ko kaniadto, no? Sa nag-eskwela pa ta, no? Nya, iya dayong kong gisindan og article nga usa sa mga bililhong gasa sa Dios kanato kining paghinumdom, no? Atong mga memories, no? O kung naapata anindot nga mga paghandom sa mga kagahapon, bililhong gasa sa Dios kanato. That is why kining santos nga misa is also a memorial, no? Aside from a celebration of Thanksgiving, also a memorial of what God has offered to us, what Jesus has offered to us. Unsay bililhong gasa sa Dios kanato, ang iyang bugtong anak sa Jesucristo na naghalad sa iyang kaugalingon, ang bagong kordero, giula, gihalad alang sa kaluwasan sa tanan. Jesus himself is the one who said, "Do this in memory of me." No? Every time nga magasaulog kita sa Santos nga Misa, tunga-tunga sa konsagrasyon, no? Do this in memory of me. No? Buhata kini sa paghandom kanako. Apan aduna usahay mga paghandom sa mga kagahapon, aduna usahay mga paghandom sa mga kasinatian sa nangagi nga sahay dili makatabang, no? Tabi na kung dunay kakulang sa pagproseso, dunay kakulang sa pagsabot o paghatag o pagpakahulugan sa mga panghitabo, o nahatagan man ugaling o pagpakahulugan na pansasayop nga pamaagi, adunay pagtuis sa mga kamatuoran, no? Na dili gayod kini magdala sa tao sa manindot nga mga butang, dili makapahimuot sa Ginoo kung adunay pagtuis sa kamatuoran, no? O gusahay sa mga panultihon nato, no? Especially kung walay pagkat-on sa mga nangagi, no? Sometimes, no, we say nga history repeats itself, no? Kung walay pagkat-on sa mga nangagi, sahay mabalik ra gihapon mga kasinatian nga mga sayop, no? Kung walay kabag-uhan nga nakita, no? Kini ang gipadayag sa atong Ginoo sa iyang murag kasagmuyo sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod sa mga nanglabay nga mga panghitabo, sa kamatayon sa mga propeta o mga sinugo sa Dios, no? Many of them nagapasigarbo ani nga mga kaliwatan apan walay pagsabot o walay paghatag o mga pagpakahulugan sa mga panghitabo. Pulong sa atong Ginoo, gitipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y moable sa pultahan sa kahibalo, no? Apan kamo mismo dili mo sulod o gisanta ninyo ang buot mo sulod ni ini, no? Usahay kung adunay sa ginaingon ko, pagtuis sa kamatuoran, no? Pagtago sa mga panghitabo, no? O pag-usab sa history, kinidili gayod magdala sa maanindot nga mga butang diha sa unahan, no? Usahay ang delikado pagiyod kung ang maong sayop magkabalik-balik lang gihapon, no? Sama nining mga tao, bisan sa man sa mga pagpadayag sa atong Ginoo, ang ilang tinguha
maulamang gihapon ang pagsaway sa magtutudlo. Maulang gihapon ang pagpangita og sayop, pagpangita og litag, aron hisakpan nila si Jesus kung dunay sayop sa iyang gisulti, no? Dunay kakulang sa pag-abli, dunay kakulang sa pagsabot, no? Og sahay dili makatabang sa pag-atubang diha sa unahan, no? Pan sa nindot nga mga grasya, kung ang tawa dunay pagkat-on sa mga nangagi sa iyang kinabuhi, no? Kini ang labing maayo o labing nindot nga magdala kanato so something higher, no? Mas taas-taas pa ng mga kasinatian diha sa unahan, no? Pagampo pangaliw po sa kahitasan, personal man nato katilingbano no sahay nga mga paghandom sa mga nangagi, no? Sahay ra ba ang mga batan-on karon murag dili ganahan maghinumdom sa mga nangagi? Ngayon na samok na kana, no? Ayon mga kasinatian, mga hunahuna sa nangagi, inyo ra kana, no? Lahi ang amo karon sa bag-ong henerasyon, no? Dili baya pwede. Kung asa kita karon, unsa kita karon tungod sa mga nangaging panahon, no? Asa ta karon, unsay atong nahimo o unsay atong mahimo sa unahan, atong bililhong gasa sa Dios, bililhong gasa sa bag-ong henerasyon, no? Pagampo pangaliya sa kahitasan, no? Especially every time we celebrate the Eucharist, as we always proclaim, no? Do this in memory of me, nga maghatag usab kanato og dugang mga pagpakahulugan, tanang sakripisyo, tanang pag-antos o pagpasakit sa atong Ginoo ngadto na sa iyang kamatayon tungod og alang sa atong kaluwasan. Tanan nato pod nga mga kasinatian, personal o katilingbanon, maghatag usab unta kanato dugang nga mga pagsabot og pagpakahulugan sa unsa man ang mga giatubang nato, matag karon og unya alang sa mapadayonong panaw, isip magtutuo, isip binunyagan, isip sinuduhanong simbahan, hinaot paunta. Palihog manindog.